Mga kapuso, magsugod na karong gabi ang linahi o makalingaw nga show sa GMA Telebabad, ang To The One I Love. Usa kini sa kalabing bag-ong political romantic comedy series. Gani ang bida ni ini nga sila Kylie Padilla, excited na kayo. Ani ang report. Gawas nga aduna kini kilig moments, dili usab mahanaw ang pagpadayag sa matuod nga kahimtang sa mga Pinoy, ilabi na usab sa kahimtang sa politika sa nasod. Bisan gani ang bida nga si Kylie Padilla, excited na kaayo sa teleserye nga iyang gibituunan. Siya ang muda sa papel isip Jelay, diin ilugan ni Emong nga gibidahan ni Ruru Madrid ug ni Kobe nga gibidahan ni David Lucauco. Matud ni Kylie nga usa ka babaeng way gikahadlukan ug aduna usay baruganan si Jelay, ug matud pa nindot nga modelo o pirming buhaton ang insakto. Si Jelay kasi, ginagawa lang niya talaga yung sa tingin niya yung tama. So hindi naman niya pinangarap maging presidente. Pero dahil pinapakinggan siya ng mga tao at maganda siyang leader, sumusunod yung mga tao sa kanya dahil maganda yung kalooban niya. Makauban usab niya dinhi sila si Gladys Reyes, Victor Neri, Jackie Rice, Kim Domingo, Buboy Villar, Kimpoy Feliciano ug uban pa. Gibulgar usab ni Kylie nga sa taping pa lang nalingaw na siya pag-ayo. Masaligon siya nga ang mga kapusong Bisaya malingaw niini. So, sana po magustuhan nyo yung bagong ihahandog namin na show para sa inyo. So far, napakasaya sa taping at sana makikita din yun sa TV pag napanood nyo na. Mapapamahal kayo ng sobra sa mga characters. Apan gawas sa mga pakatawa, siguradong daghan usab ang makatunan sa mga kapusong Bisaya. Gikan sa To The One I Love nga magsugod na karong gabi sa GMA Telebabad human sa unanay. Uban ni Demi Hernani, Luan Merondina, Balitang Bisda.